What's up guys? Welcome dito sa Mr. Choi TV. At para mas ma-enjoy ninyo ang panonood, mag-subscribe na at sabayang kalimbag ng kampana para updated kayo sa aking mga video uploads. Salamat! Pwede ba niya, Brian? Dili ra ba pwede, sir? Ano lang, sir? Kaya kami, lahi man siguro ka-deliver sa imo, kaya nakadungog ko nga namurag na scam mo. Kini mo ang order, sir. Basta kami nga mga regular, ang gikuha na mo anin sa mga customer na mo, sir. Facebook mo gani. Una-una gani ko nga dunay mo ari otro may scam ko silo na ko. Aw, wala po ko mahimo, sir. Silo na ko. Ito nasa mo, sir. Okay. Yes, sir, ay mo. Konta ko. Ayun na, sir. Kuha na, sir. Ayun na, sir. Kay ako lang ipa-cancel, sir. Kay Facebook mo guni siya, sir. Tutunawon ka na sa message mga order na. Ayun na, sir. Kay ako may makabayad, sir. Og dili mo kuhaon, sir. Tanawa. Ano mo kung nag-order na? Yeah. Hindi pa masuot? Ayaw, sir. Bebe. Ayaw, sir. Kambo gani. Sir, delivery naman mi, sir. Pero na mo Kambo nga opisina may responsibilidad mo ani. Dili kayo, sir. Kay kami igura mi ka-deliver, sir. Wala kinailangan. Dili. Oy, pumiyaw. Ay, sir. Ang kuan ani. Relax lang, sir. Mag-scrutinize mo sa kuan. Dili ana, sir. Oh. Mag-scrutinize ang giante sa taas. Ano ba ito? Ayaw, sir. Tama ba itong ginagawa niya? Dili man, sir. Ato sa opisina lang, sir. Kay kami igura mi mag-deliver, sir. Imagine mo yun, ipabayad ko 1,480. Ako na kuan siguro na, ma'am, part-timer. Kanina nga na sa ko, ma'am. Di ba na ako na ipugos, ma'am? Dili na mo'y kung sabo ani. Dili, Ano sir. makalusot na po mo? Ay, kung sabo Ma'am. na sila, dili na sila. Kaya Delivery na mi, sir. ang LBC, nanawag ma'am. Kaya sa mga, dali ko sa dali. Awa niya, ma'am. Ayaw, kuha na Ayaw, naman kay mga scam ron. Oh, sir, ato lang i-cancel, sir. Dili na pwede. Lingko niya. Ah, sir. Ayaw ko niyo batik-batik ka, ha? Wala. Kailan ba ka na ako pinsa ko? Kabalo ko, sir. Pinsa mo ko? Ex-kapitan ka, sir. Ex-kapitan. Coloneleria! Lagi, sir. Na, mo lang kayo, Kapitan. Kapitan. Oo. Sorry. Ako si Coloneleria sa army. Lagi, sir. Kabalo ko, sir. Bitayon na ka karon. Ayaw, sir. Wa ko salanin mo, sir. Oh, Uy, hindi sala. yung ipadala sa Ato na lang i-cancel, sir. Kabalo ba mo sa mga tao karon? Dunay mo sa kay tricycle 1 million. Pila ka iuli pa gani sa tagkiya sa pasahero. Lagi, sir. Pinya mo. naningkamot. Wa mo ko may kabaluan na, sir, sa kuan, sir. Dili. Ang gusto nako, mahimong responsable mo sa inyong trabaho. Ingno nimo ang diante, ang manager diha, ha? At tuwang ko na dadala ko Ah, pulis. sir. Ingno ninyo, magsusi mo, unsa man ang inyo dire. Kaya nasuko sa amo, ang mga tao! Ay, kuan, sir. Wala ko. Ayaw ko tapag tambagi, ha? Dili, sir. Wala ko tambagan, sir. Wala ka Ayaw tambagan, ko sir. niluwa, kaya naglagot ko sa inyo karon. Oh, wala mo po ko ilabot na, sir. Dali na pagsulti daw way labot. Kaya ikaw ra sila nag-deliver. Pero ingon ko kamo, mahimo mong responsable ani. Nganong dawat-dawat mo ani nga makapanlukog tao. Sir. Ako, sir, deliver. Lahi man ko to sila, sir, kay marketing to siya, sir. Wa mo, ikaw nga ka taga Giante. Usa man ni Giante? Ambe mo ID ba? Usa nga na binili ni Giante? Ngala na siya, sir. Pasakay pud mo sa sindikato ha. LBC, prasingon ana. Dali na kay sultiun niya wa mo labot. Wala nagkaka. Ah, sir, sulatan, sir. Nurhan Bunga, sir. Ha? Nurhan Bunga. Nurhan. Oh, sir. Dili mo ngalan. Ambe na imong ID. Nasa balay, sir. Wala ko kaya dala kay sir. Nasa balay. Pumunta ko ha. Dili, wala ko, sir. Kamu Dili na nga. ba? Dili na ba imong order ba? Ayaw na lang, ma'am. Kamu nga Ay, Giante. na. Ma'am, ayaw, ma'am. Karon di man nimo ni pabrihan. Kuwan man kay- kung order na ko ako man bayaran. Oh, is okay mo ko na mo, sir. Ibalot. So klaro nang imo nga sindikato. Ngano di man nimo pabrihan? Oh, ug abrihan mo na, sir, manggod. O dili na mo kuhaon, ako may luoy. Ibalot. Balik. Mao man na. Wa mo silupin ningon ana. Lahi man ko itong trabaho, ma'am. Ah. Sa marketing man to. Mao nang dili nila pabrihan, pabayran daan kayo maglakaw Ay dahil mo sibat ayon. Sibat dayon. Mao na ilahang kuan. Mag lukuhon pa mi ninyo ha. Makalusot mo ka sa kaduha din na mo kalusot sa kuha. Unta mo laban mo sa mga tao? Lagi, sir. Mo gali nga ni sir. Oh. Nganong lagi man? Facebook mo na siya, sir. Oh. Facebook na siya, sir.
Mo na nga daghang kayong scam sa Facebook. Mo na nga kami nga regular ma'am. Ana ha? O minaw po akong side sir. Kami nga mga Dili. regular sir, Kuha na mo daan. part-timer siguro ga deliver ninyo gipugos mo pa kuha ana. Kuha na kadaan. Guilty na kadaan. Kay bot pa sa bot. Wala ka kabalo sa usay mong trabaho. Wala mo ko kabaloon sa sulod na sir. So di ka ngayon diha magtrabaho. Mo ba sir? Nara sa imong Digno ni mo nga. Ano sa'yo mo? Usay mo grado? college ra ko sir. Wala Hmm. ko College ka, gamito ni mo ka college. Unsa man ni ma'am? Basig masuko na po na ako ani ang akong deliveran. Kamu may mag-deliver, kamu may mag Ako, delivery lang ko. So siya na dito, ma'am. Kung dili ba ni scam, mapatay ko ani. Wala mo ko kabalo ana sir sa imong. Kaya kung utruhan pa ko na yun, patyo naman ako. Sige sir. Ha? Ako GT's tabak diya sa una. Daghang Wala, ko wala ko. gipamatay. Tang ina! Iyon na ba na niya yung cellphone? Ato lang kuan sir. Ako lang ang i-cancel sir. Bunda ko na di. Una mo na. Bunda ko na sa imo na kung karon. Iyon na niya mga ba? Kaya gikuanan kaniya. Ako lang i-cancel sir. Sana mo ka na. Pala na dia.